Namong gigi pa-deliver sa imo, ma'am. Tulo ka tube nga ice cream. Tapos ang instruction sa mo, dire lang pud ko ang bayad. Bali tulo ni sa ka tube, ma'am. Ano? So sa man meron, ma'am. Dala na naman dira, dala na mo. Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ay, ma'am, mayong udto. Ikaw si Ma'am Alicia, no? Namong gigi pa-deliver sa imo, ma'am, nga kuan. Tulo ka tube nga ice cream. Dili daw yatod sa imo ha. Tapos ang instruction sa mo, dire lang pud ko ang bayad. Bali tulo ni sa ka tube, ma'am. Ano? 6 liters ang isa ka tube. Bali 3.5 ni tanan, kining tulo. Siguro din mo, ma'am? Siguro din mo. Nag-order ka. Sige, para ka ba? Para sa mga bata ni. Baka. Saan ko niya mga bisita ganyan tayo. So, saan man meron, ma'am? Dala na naman dira. Dala na mo. Bayaran. Kaonin mo. Sige, alit. Tanama to. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo. Happy birthday! So ma'am, mayong udto. Mayong udto sa tanan. Before me magsugod, ma'am, magpaila-ila sa DIME. Kami di ay ang EMD Eagles Flower Shop. So ma'am, nami diri karon para ihatod ning sorpresa para sa imuha. Sa imong ika-60th birthday. 60 na daw. So ma'am, kay birthday man nimo, kantahan ka na mo pag-usap og happy birthday ha. Kanta ta. Sige, kanta. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. So ma'am, happy birthday. Pag-wish usa ma'am, tapos tayho pa ang kandila. Wish ma. Akin lang yun. Apil sa mi wish ma. Adoy na tao. Sana marami pa akong share ito. Oh yes. Yay! Happy birthday, ma'am! So, ma'am, stage para sa imuha. Ingon nila, ma, happy 68th birthday. Wishing you good health always. Thank you kaayo sa tanan, ma. Amping permis sa imong mga lakaw. And more blessings and success to come to your life. Enjoy your day, ma. I love you. So, mamatay lang. Ma. I love you. Love you. Okay, salamat, ma. Good day always ha. Salamat, sir. Actual. Good health. Happy birthday. Love you. Unsa may masulti nimo nga gi-surprise ka nila karon? Uy, na-surprise ko. Salamat sa akong mga anak. Sana magkasundo na sila. Palagi ni sila. Maganda. Mga na yung mga anak, mga ano ni, mga kurunto sa YouTube. Gusto ko magkaisa. 60 years old. Kaisa naman mi ha. Kaisa rin ang ano? Happy ka, mas. Isa katulang nimong wala kay kadungag nga maingon, ma'am. Wala na, salamat sana. Okay, ma'am. Once again, happy birthday pag-usap. Uso na podron ang mga sorpresa. Ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop, ang Bigos Flower Shop lang doon.